pre. Kabalo ba ka, pre? Ano sa man? Kani atong gitindugan karon. Kahadlukan daw ni sa unang panahon. Sus, ay kadlukan. Oo, kahadlukan. Kay matod pa sa kong lulo, di daw ni kakumbiyansaan ning lugara. Sa may naadring ano kadlukan man eh. Ay tama. Sa ato pa tinutong gingon ni Lolo pre. Oo, pre. Tinuod to ingon si mong lolo. Kay kabalo ka, imong lolo ug akong lolo, amigos la sa una. Kay kumpanya to silag tansan. Mao di ay, maam kaila di sa sem Lolo. Mao gani no, maong kining lugara, di ka kumbiyansaan eh. Pero ay kabala ka, pre. Sa una ra to. Tara ulit ta. Natanawa ra, nagpaila ra gyud ka. Talawan gyud ka, mangahoy pa ta. Kasi mga unsa ta diri ba? Kita ra ba duha? Taka, istorya ra man gud na. Sige, balihan ta. Hi, Kuya. Tara. Uy, hello. Psst, Wa ta ni adto diri magchiks-chiks, mangahoy ta, tigbas diha. tanawa ra gud oh. Buti king pa, gwapa. Asa pa ka mangitana? Sus, kabalo kang importante na to, magsige pa jud kag biga-biga dra. Dili man pre ba? Ato lang ilailahon para sunod na to balik diri ah. Dili ta mahadlok. Noon pod, talawan magay ka, sige tara. Hi Miga. Hi, hello. Tanawa pre, gwapa kay pre. Wa jud ayo, tawahan na o chicks boy kayo. Sige na, ikaw na pudo, sige na. Di lagi ko, ikaw ra, ikaw may gusto ana. Kunsa day mo diri ah? Ay wala oy, nangita rin dalaga ba nga pwede na ako makauban. Pwede na ba nangahoy ta? Ay na sige lang pud mo. Ay, free ba ako karon? Tawa, free man day. Sa man, ato sabayon. Di lagi ko. Mo dili man. Saman, masabay mo kay mula ko na baya ko. Ay, dili lang. Ay masabay mi, masabay. Dili lang. Masabay mi. Tara na, sabay na. Dili. Dili. Manguds ka na oh. Pre, sige asal, tama abot niya. Ay kabala ka siya, bahala sa tuwa tara. Tara na. Ay, sabi, pre. Asa na matani nga naabot na matag sa pao. Ay na sige klamo di ha ba. Itawag na to gikamay na to. Tara. Awan, hindi mo trabaho niyo ba? Uy, miga, magka-score magkamisi mo ha. Oh, basta mo uban ra mo sa kuha. Wow! Kini ka na metro! Sa sabi, muli na lang ruta na. Pre, ganina ra matang minagtasay. Eh sige uli diha, kakita ka no? Hapit na ta ba? Sure jud mo na mauli mo? Oh, uli may pero sa inyo. Ay, sige, miga ta, pre. Hinggat nga kabutong na kayo niyo. Dira ra mo ha, mag-ilis ako. Pre, tanawa pre, mag-ilis na pre. Pre, dito alir. Sabot ha. Ako yung una ha. Ako na, pre. Ako yung una. Ako lagi yung una, ana. Ako nagigila ato ba? Ako nagigila ato ba? Dili, pre. Sa kong kinsay piliun niya. Kung sa'yo piliun niya, ako yung una. Unsa man yung mga bayas magay ka? Unsa na kita duha? Ako yung una ba? Ako yung una. Ali na, sabay mong duha. Tanawa, sabay lagi kita duha. Pre, ikaw lang una rara, pre. Kasi ako, tat, tara. Aswana! Better luck next time.